Gwapa na luag. Pwede na po ng pangit nga guot. Gito sa pangit nga guot. Kanang pangit na lang naguot. Maura man gyapon na. Gwapa na loag. Ay, say pangalan mo, sir? Carl sir. Tagamara. 20. Uyab-uyab o wala? Na. Nakapamayot na ka. Wala. Kung na mo offer si mo, pili gusto ni mo. 5K. Gold man ako. Gwapa nga luag o pangit nga guot? Gwapa na luag. Dili ka gusto sa pangit, at least guot man. Amo luag man gyapon. Malipay ka kana nga luag naman. At least gwapa. Palag luag kayo mong pangit. Pangit na guot. Luag man gyapon ang pangit. Gwapa pero naipitok anak, okay ra si mo. Bas lang sa. Ray, taga Gusan. Pila edad? 18. Kung sa status mo ron? Ngayon, yab. Kumusta naman mo si mong uyab? Okay ra. Pila naman katuig? Isa. Nasakpan na ka niya? Wala eh. Siya nasakpan na ni mo? Wala po. Sigurado ka nga siya ra imong uyab? Oo. Sigurado po ka nga ikaw ra po di yung uyab? Oh, sigurado. Kung may bawa ni mo nga naa sila yung uyab? Diyaan. Nabay karapatan ng lalaki makibulag o babae? Wala, pero kung makita ni mo nga dili na ikaw, na jud. O sa iti mailhan kung ang babae seryoso sa mo? Perminti ka pangitaon. Kana cheater nga babae, sa iti mailhan na? Pangitaon lang ka ni kuan na siya yung mga gusto na. Kung sa gusto niya ang ginapangita ka? Depende kanang may mga kuan gusto magsabay yung laan. Kisa gyud dapat mo gasto babae o lalaki? Laki. Gwapa nga luag o pangit nga guot? Pwede na po ng pangit nga guot kay mas maayo nana. Di ka na ang bae. Dili makaingon nga permero gwapa gyud na siya nana. Bisan pag pangit na siya kung imo nang atimanon mo gwapa man gyud na. Dito ka sa pangit nga guot. Dili ka ganahan sa gwapa kayo pero luag. Daghan na may kuan. Diyan. Taga Bangkiruhan. 23. Na kayo uyab wala. Wala. Matingala pa ba ka? Dili na. Wala. Murag perminti na gini. Naanad na lang ko. Gwapa nga luag, pangit nga guot. Wala mo experience ha. Balag pangit. Wala mo tao nga pangit. Dito sa pangit nga guot. Dili ka ganahan sa gwapa nga luag. Dili. Para sa ko, wala may pangit o gwapa. Pantay lang. Ayun ang pangag kay pangag naman daan ko. Balag pa to, okay na. Kasi inindot ka nang magulang pa nimo o mangod nimo? Manghod. Oh, mga 20 lang gud. Ayun si pangalan? Manis Tolinugan. Taga Sandawa. 22. Naingon nga mamayutay daw ko diya sa Sandawa. Dili man, kadi mo ko nagagawa sa boarding house. Pero kung maipit daw, kumayot yun. Ang kulog naong o babaeng naong? Kanang babae po daw. Mamayot naman, panag sa mga mamayot. Angkol pag yun daw. Nindot man daw ka ang kulog naong kay di ka mailhan nga namayot ka. Murarag uyuan nimo ba? Mandok man punta na, oy. Nay ma-offer si mo pila gusto nimo budget. Bisag 500 lang. Okay na. Usa ba pila ka simanang konsumo nimo sa 500? Isa na nakadlaw, oy. Pagkahurot sa 500 sa kadlaw mamayit pagkaugma. Dili na. Experience lang, experience. Gwapa nga luag o pangit nga guot. Kanang pangit na lang naguot. Maura man gyapon na. Tabunan ra gud na naong. Pili ka ganahan sa gwapa. Pwede gyapon. Basta di lang luag. Guot kayo pero ang naong parehan mog naong si mo angkol. Wala man siguro nga na naong. Pangit lang na akong angkol. Ay, sorry. Sa pangalan? Delvin Mintal. Tiga Akwa, tiga Balibag. Taga yung ano. Nakapamayot na ka? Na, pero wala ko sugot. Pila day offer niya si mo? Pwede po 5 pero alanganin. Sa 500? Kung ikaw magbuot. 1K pwede. Fights na. Fights na. All the way na na. Oh, no. Gwapa nga luag o pangit nga guot. Ay, gwapa na loag. Dili ka ganatong guot. May gunahan kay Koan. Pagtanaw sa nangwa na. Gwapa nga luag bang kayo. Ba na, basta na yung baba. Oja. Di, pwede po man isulong sa baba. Masakto sa mo, pwede mo sa baba. Human sa baba, asa na po sunod? Sa duha, inuman.